Libreng tuli alang sa kabataang lalaki sa Lapu-Lapu City, gisugdan na usab Niadtung Biyernes. Miabot sa 936 ka mga batan-on nga taga isla Olango ang nakapahimuos sa libreng tuli nga gitanyag sa LGU. Sugod karong Biyernes sa mainland Lapu-Lapu na usab, ipahigayon ang sadakbayan ang libreng tuli. Gitumong usab ang kalihukan karon nga bakasyon sa mga estudyante. Ang libreng tuli sa Lapu-Lapu City ipahigayon matag Biyernes tibok buwan sa Hunyo. Inon bisan mga hingkod nga wa pa matuli gidasig hapon sa LGU nga magpahimos sa maong libreng serbisyo. Kaya duman sa mayaging tuig tulo ka mga hingkod og usa ka 73 anyos nga lolo ang lakip sa nagpahimos sa libreng tuli sa dakbayan. Kini human misaad ang mayor nga hatagan og tag 10,000 pesos ang malalaking 20 anyos pataas nga magpatuli. Samtang 20,000 pesos usab ang nadawat sa senior citizen gikan sa LGU. Ang importante po mang patuli health-wise, no? Kay to prevent ka naging infection sa mga bata. At the same time, psychologically, mo mong gunaan sa mga bata nga, ug matuli na ka, ready na ka for ka naging manhod.